Bugara? Bugara? Bugara. Okay rin siya, even though lagot. Kumusta mga teacher? Ang gayo. Isda. Claro. My life. Mabakal. Welcome to my life and life. Life and life. Cheese hub. Ada mo dia, gumundok ako cheese at mo dia. Oh, nag-aapot pa. Mo naman labis ha. Asa padong bus. Libang. Bus, okay lang biyahe bus. Oh, butlet. Bus unsay sulti ni dre bus. Ingit siya. Tagal na mo. Ikaw mo na to eh. Ano na? No. Hilig og bitches na. Alay na mga bit. Bus na pa na dia bus. Bus. Apa na dia bus ara bus basik. Oh, ang takalit rin ba? Ay tao niya. Wala siya. Klaro. Isda. Klaro. Asal ta? Ano na? Okay na dre te. Bus. Ano mo na dito? Kuya, ligo. Ay, ni. Kita mo. Nga ba daan? Ari mo daan. Mo na daan? Huwag mo na sila. Manhe mo. Yung expect na yung sugat ninyo nga. Agad ninyo table. Like 200. Pero ang table ana ra. Ayos na na yun. Okay oh. Hayop po so. Exotic hayop. Sakto juga ni Loy. Ligo ini lah. Ay, pag datag no? Ya, bos, ligo na, bos. Sabi.
Dom, lagyan mo. Yung nabay group din. Kumusta ang experience mo dito, Bay? Okay rin siya. Even though, even though ba? Even though, even. Hindi, taray na. Dahil mong barkada, ano? Sabi na mga amigo ni mo. Mausa ni Midi ay. Unsa na ni din? Silingan raw. Giguyo. Ano ay kanang kasinabot silingan ba? Kaila ba? Kaila. Ila ra. Entrance ba? Okay, ni dire, entrance. Ayo na yung video ba? Papilit sa newspaper si Pujo News. Ipapilit. Ayo ang video niya sa newspaper ibutang. Kontot tending. Dali siya sa mga 6, 7. Akan, tulo-tulo ang venue, ang accommodation. Ya, sa mga bubis. Bubis. Bubis daw. So, chicks, ano? Okay. Sa venue, sa area. Sa video, wala. Sa lugar, ang lugar. 7. 7? No, 7 yan. Dito, White Sand. Nagamay na, no? Kanang, White Sands, yeah, bro. Wala siya pagkatatan. ha? Kaya, accommodation. Accommodating sila ko, kaya masugat na sila. Oo. Kuha siya mga 8, ano. Kaya yung sugat ni mo, Accommodate. 200 team. Minus 2 na. Yan ko, mga Mga vitamins. hapon naman sa gano'n, wala kayo kuhan. Minus na kayo kuhan. 2 lang. 5 anak. Ang ray ka, Bray. Para parehara. Sa isunod niya ko. Ikaw, Law. Kuhan kayo ba ganun yung tawag ganun? Kung siya kapag celebrity sana. Ikaw dyan. Kaya dyan, Ray, kay Kuhan ko. City. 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 Makisipin ba? Okay na, no? Okay naman din ko. Ray. Relaxing si Day, kayo. basta ako ang walay palit-pulta. Palit. Oh, palita. Palit, takbil ate. Mani? Chicharon. Drop and 5. Dawi 5, 4 lang. Taga dere ka, te. Dili, taga-pula ko. Sila ba kasi pangalan ni ating parito dili. Kuan man ni Bugarak. Kasi tawag dere, te? Bugarak. Pugara. Bugarak Beach. Dito ay malakas yung signal. Dugay na gyud ni dere, te, nga daghang tao, te. Pag lockdown. Pagsugod Pag sa lockdown. Pero nanag dugay. Nanag ni dere. Karon naman na ako ano, daghang tao, no? Oo, kay close man ang hidden. Amo lagi. Okay, close dito dai. Oo. Dito dai. Dunay gihapon ni tao dili ang awas gikan sa hidden kanang puno na ilang kuan ba dili pa ingon. Ari pa dong. Kanang kuan dia hidi. Bay diri. Sauran na diri. Di pag close sa hidden dili na tingob. Okay, mo di ko. Mga kuan na. Nundot siya diri. Close gihapon dili. Asa masindot ang hidden dere. Ang hidden kay puno. Andri ang awas. Asa mga hidden mo pasabot, boss? Hidden. Asa mga hidden mo pasabot? Ayun ang hidden. Katong liyo sa Queens. Sakit Yung pa. suka. Ano? Kailan talaga? Suka yun. Kwenta. Salamat. Lagi libre. Salamat kira. Sa tipang Andre? Kasi ito nga Andre, te. Bugara. Bugarak. Yo, anong diyan ganin nila. Pagamay ito. Asa ba? Bugarak.
Luya. Ay, sa kubel. Luya. Hugot. Bugarak din dire boss. Habil. Kabla ko kuan to. Bunbun Sa tungingon. Bunbun na. Bunbun Pagatan Beach Sea. White Sun Beach Sea. Taga ba lang? Pero bunbun jud ni dire lugar ate. Ah bunbun. Oh bunbun. Bingar regapon. Sige, salamat. Ate. Hanggayo. Hanggayo. Hindi tering ero ano kay tiro kuan ba? Nay teritoryo ba? Dito lahi. Ako na ba tayo himsud kay lamay ero dire. Sumalamig. Okay ra. Malunggay TV. Malunggay live. Atala. Atala. Single girl.